Hi guys! Punta ako ngayon sa kapatid ko, doon sa Mantikaw. Dalhin ko rin ito guys, kasi may mga anak din yon. Tapos ito, pabango, hindi ito nagamit, kaya ibigay ko na lang din sa kanya. Tapos mayroon pa, cute na cute. Dinalhan ko siya ng makain-kain, yung mga binigay ni Ate Training. Eto, tapos ito, may lapis, may tahalay, gunting. Eto, pang school, pang school ito guys, school supplies. Wala si Sherwin ngayon dito. Kaya isara ko na lang ito kasi umalis na naman ang partner ko, mga ses. Baka naman maligaw-ligaw na naman ako guys. Ang delikado kasi, gabi na ako makarating doon. Ayan, tayo na guys. Alis na si Mami ha. Eto guys, maglakad tayo papuntang highway. Here na tayo sa terminal. So, may para Cagayan de Oro na. Eto. Sakay na lang tayo na ito guys. Eto guys, here na ako sa Agora Terminal. So, papunta na ako ng Limkit Kay kasi doon daw ang sakayan papuntang Mantikaw. Here na ako guys sa Limkit Kay. Dito ako nakapunta. Kaya pasok ako dyan kasi doon daw sa kabila ang sakayan. Eto guys, naligaw naman ako guys. Ayan. Saan tayo punta ngayon guys? Magtanong-tanong na lang ako. Ayan, Bayot. Eto guys, naligaw ako. Oh my God, gabi na. Kaya magtanong-tanong na lang ako guys kung saan ang sakayan papuntang Mantikaw. A few moments later. Eto guys, sa wakas, diyan ako sa Mantikaw. Isundo ko sa asawa sa akong manghod. Si Gaga. So karon magpalit mig lechon manok. Here na mi guys sa kuan, lechon manok. Unsa ni nga pangan? Bitoys. Bitoys? Bitoys.
Pitoys. Lechon manok. Pitoy. Ang tindero guys, oh. So, isa na lang sa'yo nabilin? Duha? Oh, sige. Ha? Isa ra mo ah. O, isa lang. Libre man ka. Diyan lang guys. Ha? Opening nga 3 days ang opening. Ay, bago pa rin ako, pen? Oh, bago kitin. Ah, Gapon ang ba? last. Unya na, libre gahapon nga. Na. 1.5. Kami mo ba sinabi isa? Basig na pa nabilin diha. Si Gagang guys. Tara guys, isa lang kamo abi. Isa lang. Eto guys, magpalit sa amin sa lechon manok para mayroon kaming ulam. 7-Eleven. Eto, nakarating na ako dito sa Mantikaw. Magpalit na po mikpaan guys. Nice sliced bread. Doon sliced bread. Yes. Palit mi sa pan. Kasi panganda ni nga bakery. Ay, wala na. Nara guys, nahuman nami palit sa pan. Payo nami maguli. Yan nami guys, nakaabot nami. Lapo kay dani? Ha? Lapo kay di ay. Unsa nganong nagbaha man ni dani? Ha? Bless dayon. Bless dayon. Dira guys, nakaabot na ko diri sa balay sa akong manghod sa Mantikaw. Unsa ni nga lugar dani? Patag, Mantikaw. Patag, Mantikaw. Luyo sa basketbulan. Naray ang anak guys. Tapos akong manghod. Muna akong manghod guys. Tapos iyahang duha ka anak pod. Naunsa man ang kamot ni Papa? Ha? Hoy, naunsa man ang kamot ni Papa? Oh, kaya si Mami be. Kaya guys, manihapon nami. Unsa man? Ha, kaon na ka? Makapaingon. Kaya guys, manihapon mi. Among sudan, sosyalan kaayo kay. Litson manok, among sudan. Ang batang makulit oh. Ang bata oh. Isog kayo oh. Muna ako manghod guys. Ikaliman ako na siya na manghod. Tapos yung asawa si Gagang. Eto guys, maghapunan kami. Ang sarap ng ulam namin ha. Lechon manok. Ang saw na day mo saw. Anak latoy. Good. Yes, si Mami be. Kiss Mami be. Oh, kaon, oh, kaon, oh. Oh, kana. Lami, dili. Lami? Ha? Dudong. Ano naman si Dudong, ha? Lami. Lami, dili. Kain tayo, guys. Kain tayo, guys. Eto na, manok. Yay, makita siya sa tao na. Agay. Unta man na. Dili ba? Mga bata. Ako sa diyan. Sa bahis. Nito kayo. Nono, Jirek. Jirek, nono. Dito boss. Nem, nga ang tanin niya. Nga, mag-ate man di ay. Nono, lagi pang mami lagi. Balhin na siya kay. Balhin na kiling. Balhin na na.
Dito ka silong ka. Ani, dito silong din. Dito ka silong ka. Na, lagi. Dala na lingkod. Kaon. Kainjek ko yung mama. Wala. Hunawan. Kana kaon. Kana kaon. O kana. Ikaw ba? Nasa na daw ba ito lang yung balit na nito yung may libre ko. Ikaw ko. Last na to. Gamit no? Pero, wag sa'yo ikot matag maake. Kanting wala dito. Kung kanding din. Anak mo, kung kanding na to. Sige, matabuhin, ang kanding na lang. Pila pa yung sildo din eh. Tres. Testimel? Tres mo to. Ang adlaw? No work mo to. Hmm? No work mo to. Wala mo. May bayad ang pati manugayok. Wala mo ga lantaw mo. Trabaho ka bag kuan. Pero taga dili ang kantag iya. Sige yan. Yaw ka bro. Wa naman, naguli naman. Yung ubangan, budok. Na naman dia. Luluy, ayun pa nga pa. Ikaw na trabaho ng budok ka lang. Oh, nawakwak. Ha? Ikaw trabaho ng budok. Pagi. Wa diha. Wa pa dahil ko yung papa. Alay ka na. Wa sad. Wala yung budok ka. Mumami na. Pinapulan. Mama, gigisi mo na at anigis. Mama, No, lagi, no, bad lagi. regalo mo na siya. Finish naman ka. Ay, dili na. Dili ba gisa lalom? Hoy, makasala ka. Sige. Mangulapan ka. Okay, manglata ka ha? Na. Oh, Dara. O, Dara. Ito guys, ang dala ko, ang daming nakalimutan. Yung yung chocolate, tapos yung yung panda chocolate. Guys, nakalimutan, ginoo ko. Kalame, apa mo tagilere. Dara, lapis. Sus, nakalimutan ang kuan ba? Chocolate ba, uy? Tapos ang sabon ni Gag. Na, di animas. Dito ani mag-apa ko tay sabon. Dara. Tay, gini. Kani. Yan ni ha, sa eskwela ni ha. Oh. Pinatiyo. Oh, Dara, sa inyo. Muna. Dito ka, dito. Ang katong mga putos-putos nila, nakalimtan ako. Binuog ko. Dara, kanira ginadala nako. Hala, unsa na? Dara. Kalame sa amam. Na thank you. Nawag sala. Tapos, kani, Ingkit na siya. Hala. Ano ni? naay mas, oh. Napay mas libre. Talaga. Kani, igo ba kani nila? Kuha na lang nagang, ablihiraw na ah. Then Dani kang- open. Dani. Thank you sa nanay. Dara king imo kino. Agay. Grabe. Pa. Ano siya? Gulo na ito ni Kuy. Istingal yan. Yeah, open. Thank you. O, di pa, paigo ba ka na nila? And a Merry Christmas. O, di pa. Merry Christmas. O, dira. Thank you, mami. Maglo, kadaghan ba kayo, oy? Igo ba ka na nila gang? Kadaghan ninyo, oy. Uy, Macy. Tane, abrihan tane. Maglo, may IC. Open? Ako ba? Tama magwang gani na, muradag ko kay gang no. Ako. Ano ma? Sabon? Uy, ako na. Ako, maglo, idak. Ah, bigyan mo. Ano, idak ko kayo. Si sabon gina na kay. Kawatan nila. Ako, Jeffy. Kawat is. Ako, gina masuot kay. Ako, gina magkasuot na ba? Ako, Japon. Nga, iyaan mo talang ka ate. Nana, 200. Ako, Japon. 100. Ako, Japon. Ano mo yung babae? Wala may mo din doon? Kana. Namulak dayon. Okay, birthday din yan. Ang tani, chocolate. Okay. Nakadaghan mo kayo ng mga pinaskuhan. Thank you, mami. Isa ba din? Pistol! Hoy, imagine! Ang
Oh guys, sige ganahan ani oh. Ano kayo kayo? I-video ko. Na ako mami. Unsa man? Dara. Oh, dara. Kaon ka. Ito na mami. Papansin mo sa saya apon. Dara baboy. O kala baboy. Lawa. Huwag kayo. Dili yata ako dulaan. Mama, sabon ka ani ba? Sige ka ni mo guwapa ba? Nalimtan gid ang sabon ba? Nalimtan ang katong naay chocolate. Di putos-putos naman to nako, mulagi nang dali-dali ba?